Natuo kang dili ko musukol nimo. Mamatay una ko. Una mo makuha sa akong kasayon ang imong kaluog. Mas traidor ka pa din ako! Human ko ihatag ang imong ipangayo. Human ko badbari sa ilang mga gapos katong mga saop. Mao ni mong gibaw sa ako! Ngano ikaw? Wa ka ba pangirugi nga mukhaon sa kaugalingon mong anak? Dihatag ko nimo ang tanan mong kapritsyo. Gipangunayan kong pagpadako nimo kay sayong namatay ang imong inaham. Unya lain lang di ay ang makapahimos nimo. Hop! Sige! Daol! Ang spray nga maoy. Nakaingon nga nung hapit ko mabuta. Dool! Noon siya na kay nahitabo sa kumahal. Dong, Milan. Nang ilang. Pasaylo agi ko ninyo, ha? Oh, ngano na ngayo magtagpasaylo butoy. Ako mitugan ni Senyorita Hazel sa inyong kahimtang karon. Unsa? Nanawag mong gudso na ako. Nawa ako makapugong sa akong baba. Nadalit siya gina ako pagtugan niya nga nahimo mong bihag sa iyang amahan. Wa mo ganin ako si pahibaw sa dihang nasayran kong gihimog bihag sa demonyo si nanay. Nahibaw ko. Dili maka ako nga kung mahal nga pasagdan lang miniha. Mao ka na butoy. Labi na gyud nga gibasol niya ang iyang kaugalingon. Nganong nahimong miserable ang among kinabuhi ni Milan. Maula ginang. Nakalitan mong ko sa dihang nakadungog ko sa iyang tingog. Di na mahimo. Oh, no, ayaw na. Ayaw na pada sa imong emosyon, ha, anak? Oh, wala. Duha ka sa mga sundao. Dong ayaw paglakaw dong Milan, ha? Dini ka lang. Huwato na to ang mga sakay sa maong sakyanan. Murag mga sundao. Milan! Niya si attorney o si Sirdin. Milan! Si Hazel! Tuwa, gida sa demonyo nga Emilio. Ang mga tinudanay ng army ang bahala sa demonyo, Milan. Pero ato silang ubanan. Dali dayon, Tony. Nay, ay pagbiya na mo, ha? Huwatan una na to ang mga army nga makanaog o makaandam Milan. Relax lang. Makahuwa lang na to sa Hazel. Naibaw na gid mo unsa kasalbahis ka tong demonyo. Naibaw mi Milan. Pero kalma lang. Milan, kalma lang. Iniksod niya ng mga army. Musunod na yun ta. Animal ka, Hazel. Imo kong gihako. Pero dili ko mubiya din nga dili ka kauban. Oh, nanawagan nga kong sinaligan nga may milog ka itong ticket na itong duha. Paingon sa stage. Aron ka gyud mo to. Niya, paminaw. Sir, we have received a court order to vacate the office immediately. Oh, what? Ang daming mga sundalo po dito, sir. Pilit kaming pinaalis. I'm sorry to tell you, sir. I called up the bank and they said that all your accounts will be freezed. Ah! Usa ka na kong minungan! Angay na ba kung mabahakak? Umusudyan nimo miabot na ang imong karma? Parang na! Pagiging ko! Gusto na wa pa matuwa ang gusto kong buhaton nimo. Bisag miabot ang kaba sa imong kasalbahis, di ka paghihapon mo dawat? Ikaw ang iyong kikirahanglan, Hazel. Ikaw! Uy, ako! Ako ang nagyod ka nanihikay mga Hazel. Dili ko masugot! Ang ako nang mahal mo ay nakaunan ako. O sa ako nang giingon nimo, dili ko gustong masagulan ni sa kaluog sa demonyo. Ah! Kabuhitan! Ayaw ko ninyo sa muka! Wa kay mahimo! Ayaw ninyo kong mapultahan! Dili na inyo! Nanong isuod mo din eh! Mahal! Dali, Salamat Hazel! sa pagluwas ako! Dili, Hazel! Siya mo. Isa ayaw pangangkon. I am General Juan de la Torre, and I have a warrant of arrest for you. Unsa? Miabot na ang imong katapusan, Emilio Castillo. Unsa? Napamatod-an sa Cesar Cruz
Hacienda Emilio fake kay ang titulo sa maong asyenda nakangan gihapon sa matuod nga tag-iya nga mao si Miguel Escudero nga naminyo ngadto kang Angelica Paredes Escudero. Niya karon dinhi ang bugtong anak sa magtiayong Escudero. Nagkahatag og kaligunan nga siya mao gayud ang matuod nga anak sa magtiayong Escudero. Kinsa? Senyor Emilio, si Michael Angelo Paredes Escudero. Si Milan, ang gibugal-bugalan mong usa ka sao. Mahal? Ikaw? Dili ka na tinood! Ako ang Hacienda Emilio. Dili tinood ang inyong gibutang-butay ako! Ayaw pagtuon nila, Hazel! Nganong napuntan nimo ang maong asyenda? Ako rin ipalit! Pagkakot ka! Wa gyud mi nakitang deed of sale sa maong asyenda. Milan, matod sa General, dadon unalan na si Senyor Emilio sa presinto. Aron formal nga pasakaan og kaso. Dili! Dili ko ninyo ba na? Butoy! Hey, na akong army! Anong wako nila panalip ni? Ha? Mo'y yun nagdakop ang imo mga army nyor. Dayon nilang saka din eh. O gano'n nga magkunin mo pa ibawa na yun? Mo'y akong gusto nyor. Kawadakpan kagyud. Unsa, Butoy? Mi traidor ka na ako? Imong gipatay akong tatay nyor. Kay nomdom pa kani impyong. Ako tong tatay nyor. Siya naibaw sa imong sekreto. Sige na, Butoy. Dadon na si Senyor Emilio sa korte din eh. Aron mapasakaan og kaso. Unsa naman ka rin? Nganong mamang kaniuban nila? Naawaw ko, Dre. Lesson learning hitabua ka rin. Padre, Dili ka gyud angay mutuman dayon. Bisag unsay isugo nimo. nakailabaya ka ni Senyor Emilio, Dre. Gihimo niyang taming ang kinabuhi sa akong mga ginikanan ug mga igsuon. Luoy taon kaayo si Milan og si Ilang. Dre, dili di ay sinang ilang ang inahan ni Milan. Dili. Kinsa man di ay sinang ilang, Dre. Nganong napunta man niya si Milan? Si Butoy maoy makatubag anak ka rin. Anak, nganong wa man kamo uban ni Milan? Naluya ko na eh. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Mituo ka man ka sa gisulti ni Attorney Gomez. Kadtong tiguwa nga Gomez nga mao'y abogado sa imong amahan. Mituon na eh. Pero, sakita. Gisakitan ka. Kay nawa nimo ang asyenda. Wa ko sakiti, anak nay. Dili ka gyud ang sakitan, anak. Kay bisag nabawi ni Milan ang asyenda. May apil ka gihapon sa maong asyenda. Pagkangan nga asawa ka na unya ni Milan. Oh, nanihilak ka man. Nganong ingon man ini, nay. Kung kanos alibre na unta bigduha sa akong mahal. Pero, kasakit ba sa kamatuoran nga ako nga tumangon? Sakit kaayo, nay. Marag dili gyud ako madawa. Mas nag-iingat na ako no. And ayan guys, tinuganan nyo ang part 18 sa Hinuwaman nga Pangandoy. Hinuwaman. Sa may inyo. Palit mo, palit po guys. Og ice juice. Ayan, ice juice tag siya guys. Right. Walay kwarta guys. Ay, kahit mo. Biyak lang.
Vlog to ninyo. Tagi me. Hello guys, kain dito. Kami wala. Dito nagkauntan, pangatag dong ba? Doon ang mahatag siya ninyo. Mag-time din na dong. Dong. Ako na isang ano. Ilaw, may pasikat na sila. Ako doon ako doy. Ningon na ba ako na na hindi na. Ay, ito ko bulong papa. Ulo ko. Hindi po ako. Nagawat pag ako. Basta na din ako. Day, so usap naman mo di ay ako wala dyan. Kaya laway lang ako. Ha? Laway ako. Dito luod. Balik. Parat na. Wala ko ba? Min. Ayun. Ayun. Papasukin ako. Ah, grabe day. Libre day, pe. Wala day. Wala day. Ay. Ladi me. Hello, vlog. Hello, guys. Agya, ay pilot, mandayan ipalit. So, yung hatagan yung extra raw na balot. Gani, binakaupuan. Sa skin day. Ay, sila na. Ay, Diyos. Papasokin ako. Sila, nagkauturing balat yan. Sila sabihin ako. Bikyot. Ah, grabe, makain ko din, driver. Chill naman. Ay, kung hindi makatawa ba, iluwa. Kung sino tubangan na. Nisundog naman ko eh. Ako na kasi pag-host sa tumba. Matumba, oy. Tag sa comment section. Gusto mo makakwarta. Ang link na sulubot sa bayon. Ikaw, alay na. Gusto makakwarta. Ang link na sulubot sa bayon. Nabloka ninyo makakwarta mo to smell. Gusto makapalo? Ang link na sulubot sa bayon. Ang link na lubot sa nako. Ha? Bil, ayaw bil. Hugo na na bil. Gusto mo makakwarta ang link na sulubot sa bayon. Mata mo bayad ka. Hindi mo lagi binuangan kaya. Hindi man siya. Hindi man siya. Ay, si Sabil. Hindi mo maganing itudlo. Ay, si Sabil ang nagtudlo. Oo, gani. Ay. Oink ka. Gaya na. Nagaway lang si Budoy ba? Balot Pinoy. Si Budoy. Awag si Budoy. Nagaway lang. Nagaway. Ano si Budoy? What you mention in my name? Yawa, ana Sabil na. Yatag daw siyang kuya. Bulok di bata. Ari. May pagkagamay ko to. O matong ay makuan nila sa imong kuya og kikulot. Grabe day. Tulog na ba si kuya? Tulog na si kuya. Pangatag Debbie, puti day. Puti man ka. Pangatag ay kuya dong ka. Ang sama day na day, di na puti day. Naman siya sa manok. Tunga manok. Tunga ta. Kantor akong kay Rickmar, kay Botan. Di man Rick. Rickmar, kawatan magmanok. Uy, makapalag sa manok na Rickmar. Ay, buang palit-palit. Ay, ulay, madagnaong. Oh. Doy, Uday, sige, anak si Udaya. Talang-talang na si Uday ba? Tulong na. Ako ko pan og manok oy. Panit og manok. Unsa man daing mo? Unod sa bukog. Ikaw. Sa moros karon ay alas. Ana Jasmine wa. Ana Jasmine kinsa man ay mo? Ana si Inday. Ikaw.
Hala, nangisik yun na. Hala! Video na to. Ay, piso. Imong nilabay. Nami. Sila Lami, po mga diri. piso. Atong video asik yun na. Di siya ganang piso. Iya pa na. Imo pa na nilatag di ko ano. Kay Jasmine. Ni Budoy. Ganam daw sa piso. Kan adoy. O pa minute. Gitsupa naman galingan niya. Masa gitsupa mo. Gisaksak dahil. Nana, mo tayo kay. Buang si Bugnok, ayoy! Pertilong Uy, nag-live, uy. Nag-video de. Hello guys, sa comment section. Alas 10. Apa ya alas 10? Tapos, alas 9 ko pa. Kung may mo nag-isda. Unsa na nga klase nga isda. Janga. Dili, uy. Katong mama ka isda, mama kapatay. Katong kuan. Pirang. Pirang nga, nabusog ko. Pirang nga, sumbila. Nabusog siya sa siyang laway. Sumbila ko sa laway. Tawanan ba day doy? Tawanan mo Hala, na. ayaw, bagal na na. Aray ko, pakak! Kwak-kwak. Hindi mo kwak. Ano na? Ito nito ba? Ay, sa bilat. Dakong bilat. Dong! Mga cellphone daw, kabatong yan yung budoy dong. Nalagi. Imo, Ano, te? kawaton galian mo. Palayo di kay kawaton na Jasmine mo pagka. Sa pagkakawat na ko. Nagkaon man siya. Wala na siyang buto pa niya daw.